iti tunggal pitik ki puso, ada gurura ng istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Alexandra, balasan ko. Kasaktan ako ba na tayong ditoy? Nanasali, sa di na tayo ni Mamang ko. Adda di ta plaza. Iti pag-uurno ang ganda kiti paada tayo. Alam ko kawan iti pagtarangan. Sige, kakitawan itan chay. Awanin, Nardo. Awanin ti kakaiso na abalay mi. Agtal na kayo man ngagsan. Diyak kaya ti makakikita iti agsang-sangit. Kasano kamin ka ni Alexandra? Kunat meten ken ka. Agyan kay di balay ko. Di ka ka di makaaw-awa. Ay nga ba? Ngam saan akayat ti anak mo. Kasta ka di. Na-pride kayo pa ilang nga gina. Sa dino nga ti pagyanan nyo. Di ta igigid. Oo na yan. Tadwadan agsinsinangit. Mama, awanin ti pagyanan. Saan ka madanagan? Adan pagyanan ta. Agrenta ta ka DJ Ili. DJ asidag iti eskwelaan. Tapno sa anak ko na magmag na idyadayo. Awan ti pagbayad ta iti renta anak ko. Iso makipagnagta pailaan ka ni Nardo. Saan? Saan, Mama? Silulukat ti balay ko para kada kayo. Angam no diyo kaya. Agbirok kayo iti sabali. Oh, nakaluto ako niti pangrabyan tayo. Mangan tayo. Ayan nga iti anak mo. Ada siguro iti ruwan. Kita man ti panang sanga ilik kada kayo. Ilutuan kayo pa iti kaninyo. Isaganak ti kaninyo. Ala, ayabamon ti anak mo. Tamangan tayo. O sige, mabitlaan. Alexandra! Anya ti aramidam ni Tirwar. Nasipngutan. Umunad kan, tamangan tayon. Diyak kayat ti agyan dito'y abalay, Mama. Apay. Anya ti di mo kayat dito'y? Katlipre dito'y. Dakas ataon ni Nardo. Ammom dayta. Napigsala ang ti panagsasauna. Ngam nasingpat a tao. Apay ngay manugot ka nga agyan ta dito'y, Mama. Saan tamat akap-kapin ano dayta at tao? Umay kayon! Pangan tayon! Gaputad da relasyon mi kaninarto. Anya? Day tatipot no. Rumbang ama-amuam itan. Mangan kayo lang. Alexandra, saan ka nagbabain? Ipagpabalay mo ditoy. Nangagmuti kinon, ana? Saan mo nga idumduma ti bagim? Pamilya na tan ni Nardo. Oh, sweetheart. Karga am ti plato na iti napoy ken sidaan. Aday ta. Nukurang mo. Mangala ka pa'y. Siya ti aginawin ton madamdama. Karamidan nyo lang nga gina. Ket
aginana. Agsao ka mata anak ko. Sung batam ni papang mo. Wen, kasta ti kayat ko ayawag mo kanya, manipod kita. Taibilang kameten kas anak ko. Awan matlangan ni Nardo. Umay day chay. Urayan talaan. Pwede nga, parbangonan. Saan tayo na makatakaw no kastrilang? Oh, kita ti sumunga. Kunakpay ka. Umay ni Nardo. Nakaplano kayo ka din. Kasano ang makaplano kami? Kahit nagbayag ka. Itayak pa'y lang ko mga umay. Kinaduak lang dagiti agina. Dagiti agina. Kaya't wasawan. Natagikuamon. Tiago. Dahil lang, kastan ka ang sakmo. At dapay oras tayo. Sarken tayon, di kadakkelan akuop ijay ini. Intayon. Ono sam tapno komportable ka. Sigod nagkakaida ka, mamang. Idi day chay, saan itan? Ito'y matbangir asile ti kwarto mi kan ni papang mo. Diyak maaklan day tang ibagbagan. Pues, sursurbo mga klonan. Duduwata na ang ide. Ita, addan day dyan lalaki. Narigateg may sa Alexandra. Kasapulak ti kadwa. Mayat ka man wano saan, talagang agdan na kamin kaninagto. Ala, maturog ka tani rabiin. Masapa ka pa'y nga agriin intun bigat. Sige, partakan tayo ti magna. Nasa tayo ka di amin na kwarta. Panag ko na. Naala tayo. Baligi manen. Urayan ka! Istorbo day talo kay Nardo. Kapay nga may nasaan mo pa'y lapatayan. Uray kasta day ta apilay. Ngam aduk ti may tulong na kadata. Isupay ang kabingay ta. Basit lang ti itedtaken ko na, dulpo. Makontento day tan. Susan, kung saan ka nga anak ko? Saan ang mabalin na sa anak nga aglako na saling. Awan pagbiag mi iti anak ko. Talaga gayang nagyan kayo. Ijay balay nila ko. Injaya na ti balay na kada kami iti anak ko. Nadalos ti tarigagay ni Nardo. Sabi ko maan, takas tangaron nagpaiso. Ay, wala siya magkit din. Jackpot dyan, nga da relasyon nyo ikiday dya atao. Pumanaw kayon iti sangwanan ti paglaklakwak nana. Jak kaya ti makichismis. Amuyo dayta. Ay, dispensaram Susan. Kaya't kala ko apalagipan. Jak kasapulan ti palagipyo. Amok ti aramida. Pumanaw kayon. Taado ti aggatang. Adun ti kwarta. Agpapada tayo amin itibingay. Saan ka di? What? Nagpapada tayo. Ala, agawid kayon. Kat aganad kayo. Napintas na doa, Nardo. Napaprosan na tila daon dagiti aginaw. Nardo. Sago, kukwak ida. Nardo. Mabasbasak. Yata di tapanong. Nabanno ka naglako. Ngambasit lang tinalakwak. Nagkunangamin ken ka. Amapan ka pa'y laaglako-lako. Reto lang ti pagbiyakan tayo. Oh, lukatam no anya ti karga day ti apag, Susan. Nagado a kwarta daytan.
kadagito'y akwarta. Kan ano pa namin idirapi eh? Saan kasi mangpot idirapi eh? Nasken ka di pa yamamuam? Mangala ka latay ti kwarta. Kat ikam ti anak mo. Awan pa'y ti anak ko. Saan pa'y asim mangpot manipod iskwilaan? Bagbagam day tanganak mo Agbalbalog sa mata. Sakit na matgayam ti anak ko. Susan, adun ti kwarta tayo. Sana nanasken nga aglako-lako ka pa ije palingke. Apagbiit lang dito akwarta na to. Saan nga nanayon? Addan tumanen. Agtalakalang kanya. Siya, ti magaamo kada kayo kini Alexandra. Nana Saling, kasladyakon kaya ti agawid ije balay ni. Ay, kayat ko nga agyan ka dito'y balay. Ambok abirukan na ka ni mamang mo. Diyak magustuhan ti panagkita kanyak day Anardo. Agad nad kalaang kan ko ana. No apay mat ngami na kinayat ni mamang mo. Idinto ta pagaam mo tayo mat dito lugar tayo adak sa tao day chay. Amok, Nana Saling. Al-alilawin na lang ni mamang ko. Amok nga itili ko danti kinaimbag na kada kamita. At dadakas ang plano na. Iso nga rod nga agan-anad ka. Ne, sumib ngatan Alexandra. Sapsapulan na kan ni mamang mo. Agawid kan, tapno saan ka amarabyan. Ni, jakmat na puutan nga agpaisunti oras, Nana. Ala, anyaman nga oras, umay kalat na dito'y balay. Kat iti panagawid mo, aganad ka kumat. Partakak pa'y timag na. Nasip ngat-mat gaya man ti alasayns. Kaslag namang sursurot kanya. Awan mo tao itil ko da. Itunod ko timag na. Anya day kinuni. Nakabot-bot ang adenggan. Sana bali. Asidalga kundi tabalay. Nakapitpintas sa talagkatyanak ni Susan. Bumanpalasangan. Bumusbuskag ti papagina. Ina mo akadamalam nga gawin. Katsipsipo ta ka lumabas dito kakaykaywan. Kalidan. Una yan na nakapitpintas abalas. At daginong iti unag ti balay. Dahil tatijak kayo. Alexandra, ada ka magaya man. Naparte ka kon. Susan, simbang peten ti anak mo. Alexandra, adon ti makan ginatang mi. Anda di ta kusina. Kanam ti kayan mo. Saan arumpang anag bartag ka, mamang? Baigit din asan. Bayamon, Susan. Aginom takit di. Taado, ti kwarta ta ita. Nagtrabangonan. Napilita ka lang, Tiago. Apanak lang nagpapangit di taruhan. Napan mo man nga tan sinipsiputan ni Alexandra. Apay ko namdya ka mo. Dahito lang ba't tiragragsak ko? Hoy, Tiago. Agalwad ka.
Ang mga numamuan ni Nardo Terramida. Delikado tayo sa'yo makawin. Mamuan na. No. Ibagam. Sapay ko nasaan na may galis ni Dila? Kaya't mo, tapatayin ka. Tiago kaya. Nakakawag lang. Ipabamat na nalita palto mo. Di mo ipaturong ka niya. Tiago, agayang tasan ka din. Di ka matanagan. Doon talaga baka mo iti dito. Ha? Ang daw gaya mo. Nagsakit yung ulo ka. Atun sa tinainom ko, iti Rabi. Nakaturok pa'y ba't ni Nardo dito'y abay ko. Mabisita ko. Hindi nga ta, Alexandra. Nakalutong ka. Alexandra! Umay ka pa'y dito'y! Apay, mamang. Lukatan da'y taruangan! Sumrag ka. Apay, mamang. Agluto ka iti kanan mi ni papang mo, ha? Anya nga itilutok. Mga lakay ti kwarta dita nalabag abag. Dita kabinet. Mano ti ala. Alam ti kay kayat mo. Wen, mamang. Nagadu a kwarta daytoy. Nangalaan da nga tay ti kastoy kaado a kwarta. Anya ti kunam anagita, Alexandra. Napuno iti kwarta ti bag ni mamangko, nanasaling. Anya? Madandanagan iti mapaspasamak. Apay nga ado ti kwartada. Sapay kumata saan apod no ti atap ko. Nanasaling. Dagas ti agparparit na kanya. Pagaam mo tayo umat ngamin dito lugar tayo. Nga agtatakaw ni Nardo. Naparte ka ko na mo. Timon, ang kargaan pa iti paso. Aginunta, Susan. Ado ti kwartata. Iso nga agpapasta nga uminom. Ni Alexandra, si Mangpot ka din, ha? Pakadanagam aya. Ala, aginum takit di. Unayan na naglikno sa talaga ni Alexandra. Kas nakayat kong asitkan ng delikado. Ang mga nakungat ni Nardo. Agawit manan ni Jepalayda. Sana bali. Agiinom kami inton madamdama ka na Nardo. Oraya ka makastrat ni Alexandra di Tabalayda sa Tosumarono. Oh, Alexandra. Nasaya ata si Mangpet kan. Ni mamang. Di mun disturbo. Nakaturog. Nabatak namin. Mamang. Bayamon nga ginana. Kaya't mo kadingig kang kay ti ado a kwarta, ha? Saan? Diyak ka sa pulan ti kwarta. Umay ka man dito'y anak ko. Saan? Inak sa gidan. Adaywan na. Mano itayan ti taon mo? 14. Saan ka di? Balasitan. Apag okrada sabong. Kabangbangluham. Inak asitgan. Mamang! Mamang! Kaya't ka lang matngara ko, preng anak. Nasaan ang makatarayan dito eh. Ang turungan ni Dayang tiruangan. Naimbagarabi, Alexandra. Ang sino ka? Mamang! Momon ti aramitem. Mamang!
Oh, Alexandra! Mamang! Pumanutan dito ay! Anya di mabas masamak na to? Sino dito sa nga itim? Kunak itay kini Alexandra adi nakadisturban. Tamat maturog ka. Agam, dagulit day ta anak mo. Laimbag karapim, Susan. Gayem ko. Iso ni Tiago. Mamang! Naskan nga sarita ta. Kasapulan da ka dito ay Susan. Asikaswan na kami. Bayampay lang ni Alexandra ngagsangsang. Mamang! Susan, Alexandra, umunod ka iti select. Magsarita ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa anak-anak katurong iti rabi. Kapo iti nervyos ko. Mangan ka. Sakbaya sumarag kay di eskwelaan. Kaya't mo ka diti agbalon? Mamang, mabut-butangat dito yung balay. Nang rona iti day dyan, Mano ti kayat mo abalonan a kwarta, ha? Mamang, danggam kumamati baga. Kaya't nakaramasan ni Naruto. Anya? Iti rabi, kaya't nakngara ko. Sumardang ka. Ang mga numangod na ka. Itad ko lang dahil kapi na iti select. At natibagpagak, mamang. Kaya't nakngara ko. Diyak kayat adang kalyan nyaman ngay bagama. Malisyosa ka. Kayat nakangarakopan. Ikaputa kayat nakangaibilang kas anak. Mamang. Ngamsi ka. Naglikli kam ni Nardo. Yes, asidig na tiriknanakan ka. Ngamsi ka ti umad-adayo. Mamang, sana po na dayta. Nalawag akayat mula ang asuminakan ko na. Alexandra, kasapulan ta ni Nardo. Alexandra, impay ko kan kati oras kan panawon ko. Mabalin ka di abay anak mat nga agragsak. Iti lalaki nga amok amang ipatpatag kanya. Manula nga minutos ti reses tayo. Intan ang kumatang iti meriendaan ta, Alexandra. Ha? Ada ka di bagbagang? Ay, nagadayuman nga minun ti turong lagi ti madam. Anyaya ti bagpanunutam. Pamelang, umabot-bot nga. Anya? Anya ko matipagbot nga? Ni Naruto. Kaya't nakaramasan. Anya? Ti ibagbagam ang kadantin na ita ni mamang mo? Di nakpat yan ni mamang. Iso adyo ka mo no kasano ang madaywak kay Jata ako. Oray siya. Kabutang ko day siya at tao. Kunada, pumatpatay ka no iti tao. Apay ngay adimat lamatiliw. Pamela, madandanaga na. Awan ti amok apagkamangan. Ay, Susan! Susan, mabiglaan! Nana Saling, Saan ka din naglako? saanan? Umayak lang ang gatang iti kasapulan mi. Apay, pinagsardang na ka, di ka nandun na malalaki. Ha? Ay na, kas lang amin asok ang nagwaras ti dama. At awan, di mailambang mo kada kami. Ni Kanonardo ti makaammo kada kami. Ay, huwin gayam. Nadamag mo ka din. Asinarag dati ko, apaguputangan tayo dito ine. Anya? Ado ti kwarta ana-ana. Iso ang madanagan ni Mr. Kampiyon. No pangalaan na iti pangsukat na iti dakkel anak ko, kautiko.
Ada pa'y laang utang ko dita, ajak pa'y nabayadan. Ay nga, ikaano sinarakda? Hindi ka nun napanalawas. Masaya atas simbang pagkat. Rumuarak mate. Nardo, sinarakda gayam ti ko apagot utangan mi dita ili. Di ko ni Mr. Kampiyon. Apay. Kas nga madanagan ka. Adun ti kwartan. Sana nakasapulan nga umutang ka itiday niya ako. Nardo, madanagan akparakan ka. Kabalag alusutan dayta, Susan. Di ka madanagan. Anya, Agbati ka lang ditoy. Agsangpat. Ti ato akwaratakan ka. anya. Boss, delikado ka minsan natin. Anya ka di tinamag mo? Ammo ka din dagiti otoridad, dagiti nang serak iti ko. Matanagan ka launay. Kaslasan ka pangat anar-narwat. Di nakatawaan, boss. May minadomatan anak harwar ka iti pagpalutan saan ka. Ano latat ipagbiyagsam iti kaso. Ayan tibingay ko. No saan ka nga inawagan, saan ka pa'y kay bayad. Ayan ko. Sumagmamanulang mat nga aldaw anay tantantibingay mo, boss. Inak-interviewin madamdama ni Mr. Campion. Kalpasan na mapan ko i-follow up iti pulis. Amakan namin umay tinagan mo katagiti suspect. Oh. Aday tanti kwartam. Ad-adu nga amang dayta. Ngam itibingay ko. Sikapan. Wais ka nung bingay pagsasalitaan. Basta sayatam lang ti agtrabaho. Dakkel a kwarta. Ti may panamnamakan ka. Umay ka-interviewin, sir. May papan itinapasama kiti Coop nga dadawlwam. Lumabalbalin, yakpay lang kumakayat ti magdaditian yaman nga impormasyon. May naig itinapasamak. Madama pa lang ngay waywayat dati investigasyon. Nasabat ko lang nga rimwar ay TV reporter dito opisina, sir. Yak nagpapa-interview. Romy, kasla santa nga aglasmate. Mawatam ko mati sitwasyon ko, Mauricio. Nang nangro na, tamasakit pa iti asawak. Classmate, tinakadipada kadagiti datuma a reporter. Apa pala nga interview ti kasapulak para iti pagiwarnak apag sorsurata. Sige man langan. Amangan no gumura ka kanya, no di ka pagustuhan. Nardo, ano ti sumarunapag na tayo? Agpalamis tayo pa'y laeng, Dolpo. Delikado. Kasta mo timbaga kanya ni Mauricio. Unang, abutin ti bulsak, awanan ti kwartak. Oh, oray siya. Ay buspatan. Atong amin dagitipat para batak. Saan kayo madanagan? Matuloy ti pagnatayo. Ngem, adalag pa analain. Nasken, ngagpaligi tayo. Romy, adagayam na pasamak iti ko. Abay, adi mo na ibagbagakan. Mister,
Saan mo panunutan dayta? Agpaimbag kakit di. Saan nga agtal na ti panon ko? Nga po itinapasak iti pagyon. Dahito yun, ti pagpagak ka ni Mauricio. Di mo papasulan ti kayong pareporta. Tapos, anatakapan ti ko. Ala, agpaimbag ka, Esther. Tsak ti makam mo. Agduhan amula na iti ospital. Iyak. Ngam isubinak matlaang din. Saan aksan ang maimpakan at talaga. Di mo panunutan dayta. Kasapulan da ka ti anak mo. Kagapulaang dito inidalos. Emi, ganita. Sa kapayasin na, ipag. In may nakamanan siguro. Inis istoryanan. Ibagpakan. Gaisukan mo. Ikala. Esther? Esther? Marika, anak. Umangas. Esther? Pagkayabak kiti doktor. Esther, mabit lang. Doktor! Doktor! Umangas. Pinagresita ka itay ni Ma'am Ann. Saan ka manin anak kasumbat? Isa kinatawaan da ka manin nagiti classmates tayo. Kasano? Jakmat ngamin malagip ti sumbat ko. Takasano? Uray sa dino ti papanak. San asuminay ti panunot ko tinarungsot arupa ni Nardo. Kunday jay at tiyago. Umay ka kumasarong karan iti balayo. Ngam nagadayumat ngamin. Pamela, kasla jakon kaya ti agawin. Ay, Alexandra, kita kami ti dahi abandang oh. Ni Darius, agsarsarita dakin ni Emily. Amom, masakit gayam ti inana. Cancer ka nung ti sakit na. Kat itilaang napalabas alawas. Nasarap pa ti ko da. Saan na bali tabak ng damot? Adulat na ti kwartada? Oray ti pamilya ni Emily, tabak ng damat. Mas daawag apay nga an-anusan dati ag eskwela dati public school. Saan ka di plano dati ag-transfer iti syudad? Oray ka din ni Darius, transfer mo? Ay, awan nga roden Maksayan tayo, iti section tayo. Ni, kimita dito ayan ta. Ni, nadlaw dan samot na iso dati pagsarsaritaan ta, Pamela. Uy nga paiso. Anya nga tamo ti pagsarsaritaan da. Kasla na seryoso da mo. Uwing Darius, pudno. I-transfer takdag itinaganak ko iti syudad. Kastamat ti plano ni Daddy. Ngam, nadangamin sa gubanit ni Mami. Di, agkita tanto matlang siguro ijay. Amom, Emily. Narigat ngami na mapanawan dagiti negosyo mi dito eh. Narigat matlang tag negosyo ditoy. Kitam lang ang tinapasama kiti ko, opyo asin narakda. Unyat. Sige Darius. Umay kunto pa siyaran ni mamang mo iti ospital. Emily. Pumanaw kayo ka din iti mabiit. Tsaka mo Darius. Depende ka tagiti naganak ko. Ha? Nagbelan. Ala, sumraktan iti sumaron a klase ta nga. Horayag ka lumapas na Alexandra. Makita manan, ti kinabintas na. Dito'y ipagpwistuak. Saan na ka makita dito'y? Horayag lang tinapintas sa gundaway. Matagikwak matan ni Alexandra. Sago! Bos Nardo. Anya ti aramidem dito'y kalidaan. Awan, boss. Awan. Apay nga aglamlamang ka dito'y. Isu akabutang dakadagiti tao. Tanasam ka nga aglamang. Talaga kabutang dagiti tao.
Buldingak, boss. Kan pilay ti may sasakak. Ala, umay kay di balay. Aginunta. Boss, sumangpat madamdaman ni Alexandra. Amangan no, kabuteng nakmanain. Isukit din ti masurot. Ha? Makigigyan dalangin di balay ko. Iso nga umay ka. Siya, ti makaamukan ka. Alexandra, agan na kay iti panagawid mo, ha? Adayo pa iti balayo. Nairwama ko na magmag na iti adayo. Ijak na kay ruaman, kat ti makarit na iti nakaro abutang. Sursurwam di lumaban, ah. Itanok mo kitin, abuswan na kadayta anardo. Wen, dayta ti rumbang. Sa anak nga agpaabak iti butang ko. Ya sa amin tayo, ha? Di mo liplipatan. Wen. Ha? Di kotse da Emily. Ay, sabali ata nagatibak ng anya. Adda ko nga umay mangitulod kan mangsukon kan kuana. O sige Darius, aglogan ka ni ti kotse. Dumagas tayo pa iti ospital. Takbay nga gawid da. Wen, Emily. Awan time magyamin si kotse may amang sokon kanya. Iso ang makilugan na klangan. O anya. Uy, saan ka nang katagarian niya? Hindi mabas man ang ti crush mo. Di mo pigsaan. Amangan no mangag na ka. Kompleto man ang ti algamon. Inspirado ka man nga agawin. Nasino rin tagayang mo, Nardo? Ni Tiago. Di mat inyam amukan ka iti imay ditoy. Dahil ka di katwa man ang sarak iti ko. Agtalnakan, Susan. Agulay magkalayan. Kaya't nakasamat nga irobo, ah. Anya? Basta di ka tagtagal. Tada ito'y atao, uuray no kas na tilanganan. Natured. Nardo, Ala, ilutuan na kami iti pulutan. Igatangan na kami iti arak. Tadapay may sa sumangpet, akatwan. Nasa papay, iso adim magasak diti balayo, nanasaning. Ay ka, nasaya at mo't Numalagip mo lang tati dumagas. No kasta amalpas ti klasem. Adda ngamin umay ko ibaga, nana. Anya day ta ay balasan ko. Ay, amuyo ka di. Dandaninak rinamos ni Nardo. Ah, Kan adda nakita akadwa na. Naglaad alakay. Tiyago ka no tinagan na. tapno ibagakkan ka. Ni manen Nardo ti kang runaan as suspect. Iti pan nakasarap ti koop di taili. Nana, ti ado ak kwarta nakita. Amangan no ison ti kwarta na alada di takoo. Kastamot ti atap ko, Alexandra. Isu apanag ko nak. Tanardo kanda kiti kakaduana ti akin arap. Daddy, kumusta ni Mami? Uwan gayam. Kadwak ni Emily. Sarong karan namat ka no ni Mami. Naimbag nga orasyon, sir. Kastamot kan ka, palasan ko. Darius, anak ko. Daddy? Nas kangaklo ng tanti kinapod, no? Ha? Ne? Anya ti kahit yung asawan, Daddy? Anak, saan ang nagbayag ni Mami? Daddy? Saan? Saan napunod na ita? Dad, Mami? ada iti. Anya na ita, Mami? Hindi. Ko. Hindi ka. Agar-agar. Hindi na. Uwan, Mami. Saan ka pa yamatay? Saan ka di, Mami? Salita ka. Hindi. Dito. Paano ko sa nakuhan? Jagon.
Mami? Oh. Oh. Mami? Mami? Oh. Mami! Awanan ni Mami! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mami? Mami? Darius, anak. Palubusan tan ni Mami. Ada dalaya marigatan. Gapoy ti kasta sakit na. Mami? Esther. Esther. Mami? Mami! Darius, ginanaan mo ni Mami. Mami! Pwede natin kinuna ni Daddy. Nabayag mata na nagkrikat ni Mami. Gapo iti sakit na. Saan? Isang kapalubusan mo. Mami! Mami! Mami, kasladyak mo ako. Ngawanan ni Mami. Darius, at apagpatinggaan ti piyag. Dahit ako matilaglagi pam. Apay. Apay ako sa napasama ka. Darius, Katita. Panawan na matin. saan ka apanawan, Darius? Umadayo aklaan. Dito gawan ko. Ngam di na kaya tasawan, nga aglinipat tan. Emily. Kita, at abisita ni Dadim a pulis. Agsarsarita da. Umayak makipaglabingit. Classmate. Agyaman na, Mauricio. Masabat ko dagiti polis. Magapuda iti puneran. Ada ka noon, ti resulta ti investigasyon da. Di nakamat da, tinagan dagiti suspek. Talaga at gaya magtrab-trabaho dagiti panakabagiti lentag. Makantsawan da. Nuawan pagpanagan ti investigasyon da. Pagiwarnak man, wano radyo, ken TV. Ilinaw na ket tinapasamak iti kuop mo. Maladingit anak. Tawanan ti asawak. Mga asawa ka manan, klas. Iti dahi takin at mo. Adupay, dagiti mangayat ka. Oray sanan. Asikasuklangan ti negosyo kan ti kakaiso ng anak ko. Dahi tatirong pangaramidan. Aywan gayam. Mabalin ka di nga interview ka. Ita, tatan, resulta ti investigasyon. Nardo, delikado tayon. Nadakamat tinagan tayo. Kas prime suspect. Nagpa-interview pa'y mat ni Mr. Campion. Kat dinakamat nga tinagan ko. Di salbagi jaya lakayan. Iti saan nga bayag? Karistaran da tayon. Sana mabalin. Aglemang tayo. Apay nga lamang tayo. Nasaysayat na pumatay tayo, boss. Kanya, sinamat siya mo. Naputo tadagos ti ulong. Siya timang patay.
Adda ka di, kaya't mo nga ipapatay, boss. Makinlalain ka man ako na kon, Tiago. Juan, amok, kabalam ti pumatay. Tangam si kamat lang ti mangirubo iti grupo tayo. Ha, na. Kasano ko mga irubok ti grupo tayo? Kaputasan ka makataray. Kapo, iti day tapilay mo. Day tapilay mo. Ah, Kan isa, bulding ka. Saan ka pa yung makakita? iyo. Patayin ko na iti, boss. Agtal na kayo. Bossing ka sana ba ng tipaltog na? Sana rumbang agpinatay kayo. Dagiti kalaban ti rumbang nga patayan nyo. Dito ba? Sino, boss? Ibagam lang, tas siyak ti makamaw. Naitabo ng tiina ni Darius Alexandra. Saan pa nga makapanaw-panaw ni Darius iti nakaitan naman tiina na. Wan nga ron. Mariknak ti pa nagladladingit na. Anya nga tanong masidag ta iti ayan na. Kadwa na ti amana. Kastamotin ka ni Emily. Saan, Pamela? Dito'y talangan. Inarakop ni Emily ni Darius. Kitang. Lasingit na kami nga gayam. Agayam na lang ata. Tsaka mo. Ang mga nadarelasyon na. Sana dakas. Agbagay damat. Maditirik naman niya. Uy, agsilos samot yung tigayam ko. Kila ibagbagam. Hindi naktupay am-amo ni Darius. Agselo sakit din. Amon? Ano saan mga crush? Siya kumati ang crush kan ko na. Sayang nga mintain mo na ka ang nag-crush kan ko na. Si Kamat. Ha? Pamela. Agturong dan dito ayan ta. Man ano pumangay? Di nasayaan. Tapno makita data. Mabaina. Ilinglingit mo pa'y day tarupam. Atayo mo talaping pintas ka? Nam iti day nga Emily? Darius, dagito'y ka diti classmates mo. Saan, Daddy? Yan, makikita ka day school. Sa bali lang ti section da. Sir. Dagiti taga last section dagita. Nagngingir-ngir da. Ha? Pag-awidan nyo ka di ibabalasan ko. Iba ka mga asidig lang. Mabaling ka di, sir. Aglugan kami di talugan nyo. Sige, Dati- umay kayon. Jack pa yan. Oh my kakit din. Padasan tamon ati aglugan itinangin na ano ba? Darius, mabalik ka din aksin no katay tinagtugawan. Di taksango. Dito'y kalikod. Apay, Emily. Saan ka kadi komportable di talikod? Kwa sir. Emily, padasamit nga min nakasarita dagiti doa babae akatugaw mo. Namagambit nga min na tinaganda. Siyak ni Pamela. Dati ka doon. Best friend ko, ni Alexandra. Tsaka kaya takatugaw ida Darius. Madingamin ti payod da. Schoolmate tayo dagita. Saan ka di, Emily? Amo. Iso adyak kaya ti ag-eskwela dito'y. Taado dagiti nagngingir-ngir nga estudyante. Pamela, bumabata lang. Namadayo pa iti balay. Sir. Bumaba kami dito'y. Dito'y ka din ti balayo. Uwan, sir. Agyaman kami, ha? Okay, aganad kayo, well? Pamela, bumaba ka. Barta ka. Wan, aguray ka laang. Adyak amo ano katan tirwangan iti kotse. Ignorante. Bye, Darius. Sir Kampiyon, bye. Guston, nakaadayudan. Agbabay ka pa'y laang. Nasingpat matgayam ni Mr. Kampiyon na niya. Nainayat ti panagsauna. Ay na. Nagalas kayam ti ugali day ti nga Emily. Wan nga rod ipungot ko kumankat. Ay na, saan naglamabain ka ni Mr. Kampiyon? Ngagpapan ka ni Darius. Kinamot ka kuman. Ay na, bayamon. Sige, umay kakit din. Agawit na.
Balasak ko. Panagkunak, agpatinggan ti panagbutbuteng mo. Ha? Anya ti kayat yu asawan na nasaling? Agpatinggan ti kinadakas dito lugar tayo. Saan kayo ang maawatan? Sapsapulen nga minan dagiti pan nakabagiti lintag ni Nardo. Kan dagiti kakadwada. Kat, Siyak ti tulbag tapno mabiro kan daida. Anya? Hangam di ka kuman agdagdagari ha. Aguli magkalaang. Balasang ko. Ipustak ti biyag ko. Wanted kayo, Nardo. Agtal na ka man. Jack kayat nga ibagbagam dayta. Oh, madandana ka, Nardo. Kalpasan amatay ti ama ni Alexandra. Sumaruno ka katimat. Di nak ipadpada iti imo na at tinadnama. Natureda. Dayta ti tandaan ang Susan. Ngama. Mamang! Anda akon! Nasapada kami ang pinagawin. Nasaya at no kasta. Andi ko sa klangdit. Sige, mamang! Nardo, madandana ka para kan ka. Kabaalak nga ilang mga dagitapan nakapagitilinteg. Awan gayam. Ingka gumatang iti kasapulan tayo diti balay. Ado pa iti abasto tayo iti kusina. Ingka kit din. Gumatang kay ti kayat mo amakan. No kasapulan na mapan kay Jay Ili, mapan ka. Bantayan ka, Nardo. Nasakit ti ulo. Igatangan nak iti agas ko. Naimbaglakit din tanapanan ni Susan ni Jay Ili. Madamamatan nga digdigos ni Alexandra. Dito'y nga to ti pagpwestuak. Tapno nawaya ang makita ti panagdigos ni Alexandra. Iti mabiit. Matagikuakan to naglang. Sino dagiti sumungat? Pulis! Anas ka na makalibasa ka. Umaydan dito palay. Sa dino nga ito pagnak. Aglibasa! Dangdan yakit din natiliw. Imbaglakit din ta napasungadak dagiti pulis. Delikado na talaga, boss. Naskan nga gridam tayo analing. Tiago. Apay asaan ka matagtagari dita? Ang panunutak lang amin, boss. Abay ang nalakada tayo ang matunton dagiti pulis. Wangag paiso. At dalagid di agi pulpulong ka dagiti pulis. Sino kumamat, boss? Amuan tayo na sinaw. Katitikan ito amuan tayo. May sala nga bala timang patay kan kwan. Mamang! Ate, may apulis dito balay. Kabayatan tikawan mo. Anya? Pirpirukan da ni Nardo. Saan? Kunakon ka. Saan anasaya at tedya at tao? Sumartod ka! Andiyak kaya't amapuka ko ni Nardo. Awan matan dito balay. Nalapit ang naglamangan. Gaputad da basol na. Di ka aksaw iti kasta. Awan karbangam amang husgakan kwa na! Pasaga na kami amang ipay ti protection kan ka na nasaling. Ti kasapulan milang. Ket ti panang itudom. No sa dino ti paglemlemangan dagiti suspek. Ay, sir. Maprotektaran dak nga ta. Nanasaling. Adda ti makunkuna a witness protection program para kadagiti kasken ka. Ita. Kayat mi amamuan. Adda ka di pa'y amom nga impormasyon no sa dino ti pakakitaan mi iti grupo ni Nardo.
Submitar ko matlangan ti special report ko iti editor. Agawid ako. Papaya nakalukat ti ruangan ti kotse. Diyak na to na ilaki tayo. Pandara ko ti kotse ka. Naimbagarabi, Mauricio. Nardo. Kasano nakastrak ka dito eh? Nalipatan ka din? Agabalak amin nga aramidan? Kang runa anen, ti panang patay ko kan ka. Nardo, ibatam tayo tapal ka. Ibabang ko ba? Sana kakabuso. Kalpasan ti panang pep ko itibingay mo. Si Kaitan, ti asset dagiti pulis, ha? Nardo, tsaka mo, dahil ngay bagbagang. Patayan kan. Nardo, nabayagtan nga kayo. Amo kong dilikaw ti bitok. No, kaya't ka nga report. Hindi pala kumagay na ramen ko. Ngam ka po, tanasingat, agayam ka. Pero tiktaran ka. Iso nga, ibabam, dahil ta, paltok mo. Magandaram ti kotse. Sa dino, di kaya't mo apapananda. Ibagak tulak ta. Nuagsan ka. Nardo, apay nga itakalaang. Aglamlam nga. Di na kumada iwan. Diyak ka baalan ti agbihag no awang ka. Rabila nga rin bangag kita ta. Delikado kami itan. Nardo. Susan, nakasagana ka kadias sumurot ka niya. Anya? Pumanaw tan dito eh. Kasano ni Alexandra? Agpili ka. Siya, wano ti anak mo. No, basta. Dahil 20 maudi pa nagkita ta, Emily. Makapakatawa ka mo't Darius. Siyempre, umayak latag pa share dito eh. Maikawa ak laki dinuawan kan. Sikati ka na yung nakadkadwak. Sikati best friend ko. Best friend ka dilaang? Amo matan, no anya tipod no ariknakan ka, Emily. Saan pa nga na mabalin ita? Ta high school ta pala eh. Kasanon, no, makasapulak iti mas gwapo ngam sika, dya papanak. Ha? Emily, di mo mat kumararamidan ti hasta. Ikari. Sikalaan ti ayata. Sikalaan, Emily. Agsangit kang sapay. Kaslasaan ka alalaki. Ha? Dispensaran. Kasluya ka talaga, Emily. Nanguna kat napatig ka unay kanya. Sige man. Ara ko panakman nga Rotarios. Ipariknam kanyak ti ayat nga ibagbagam. Tapno saan kanto ang malipatan. Uray adayo akton kan ka. Emily. Darius. Takdarak ti karikan ka. Urayan ka. Ay ayatan ka, Emily. Sarapan kang tumadlaan. Sikalaan ti babae nga ayatan. Darius. Ay ayaban akong ti driver mi. Ingkapin. Emily. Agur urayan dagiti parents ko iti kotse. Bye, Darius. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Di mo mutan kot-kot yan ti kanan Darius. Daddy, saan na ka makapangan?
Gapo ka di ka ni Emily. Awanin ni Mami. Kat ni Emily. Mapukaw ko man. Dari boss. Ubing kayo pa yan ah. Uray siya ka yakayat a seryoso am dagita pampanak itiday tangay dad mo. Dad. Marik na klang agayatak kini Emily. Italang dayta. Normal na marik na dagdag ubakas kan katikasta. Ngamit iba naglawas ti panawan. Malipat ang tumatag. Nga ta, Daddy? Lepas ang kit di ti panagadat. Tapno si kanto ti mang tawid kadagiti negosyo tayo. Business management ti kayat kong alam kurso. May sakan to na nabaligi ang negosyante. Agasa, instant businessman kanton. Ni Daddy mat. Dahil man ti ibagana kanya. Kaya't ko ti agpalin na pulis, Daddy. Kalukwan dahi tapang panunutan Darius. Mala, mangan ka na. Sa dino iti papanam, Dad. Ada business meeting mi kadagiti staff ko. Mala, mangan kan sakbay nga mapan kag eskwela. Nay, makita ka di tinakita. What? Di bakit salang? Nagluga di ti tricycle. Sorotan ta. Amuan tano sa dino ti papanat na. Sige langan. Nay, siya pa'y agpilay-pilay ti patudunam. May mayat no si kalangan, Tiago. Mabalin ka mang limlimong agpalpalama. At no sanda madlaw. Napanan ti tricycle na nagluganan na. Hala, mang para ka magtani ti tricycle na paglugadam, Tiago. Surot ang... Awan gaya man ni Emily. Nag-transfer iti sa balo ng eskwelaan. Iso matragayam adya kon makikita. Awanin ti kariban mo. Dilay bagbag. Itap na makita na ka ni Darius. Agpapintas ka mat ngamin Akas ka ni Emily. Agminiskirt ka. Agmakeup ka. Diyak maarami teta. Kitaan. Lumabas di ti koridor ti crush mo. Hello? Uy. Kilikili ko na. Siyak ka din ini sumana. Pinarang mo kumangamin Ay, sa wakas. Napansin na kan. O may kakit din. Mapantay di library tag-review taman. Ay, huwag gaya man niya. Ag-exam tayo gaya man iti mabiin. Permado, boss. Dayjaya bakit saling kagi pulpulong kadagiti pulis. Nakita ka na pa ni Jack Station ti pulis. Tisal bakit? Anya ti plano yo ita, boss. Tiago, Boss. sikan, ti makamukan kwa na. Areglado, boss. Nasaysaya at no saan ka pailaan ng umay diti balay ko, Alexandra. Delikado ti sitwasyon. Diyak kaya't mairaman ka. Awan ti makakikita do magdagasak diti balayo. Sakbay nga agawita, nanasaning. Nasken amang sigurado ta. At kaya't kung ibagakan ka, nga aramidak na ito'y para kan ka. Nana, Agan-anad ka kumaakanayon. Uray saan tang agkapkapin ano. Imbilang kan apasat tibiyak ko. Babaan ti aramida. Sapay ko matulungan ka. Tapno matiliwan dayjay, Anardo. Boss! Delikado Kamkamatindak na giti pulis. Anya. Nagkunang amin kan kaarumwar ka, ha? Anya taramidak, boss. Kasi dandan. Hello? Dulbo! Hello! Oh, isalpag ijayan at Dulbo. Sana rin bang nagtalinag ta dito kalapaw? Sa dino ti sumaro do paglemangan tayo, boss. Natayan ti may sa akadwata. No si bibiyag pa'y siguro. Pagpudnuan da. Takrot dayjay. Papanam, boss. Rumwar ka kaday. Kasaritak ni Susan.
Nasken asumurot ka na. Inak makityanda, agbati ka dito balay. Wan mamang, ag-review ak namin. No at umay a pulis, uno asino man amang damag kaninato. Amo mon tisungbat mo. Jak amo ti ayan na. Day talaang ti ibagam. Erikap mo na ito balay. Ikandadom analaing. Wan mamang. Tiago, tulungan na. Si bibiyag ka tayo matlagayam. Tiago, isugat ko. Nagasam ko ma. Hanggang sa taon. Tagawid ka pa lang dito. Sinurot na ka dagiti. Mangkamkamat kan ka? Maulawan, Tiago. Awan sir-sir-pim. Patayan kan! Pwede tapaldog. Patayan kan! Sabay eh! Busan! Busan! Hindi naradaday ti ah. Nakastak dito balay. Nasken nga ilak ko ti silet ko. Alexandra! Ilukat mo ti ruangan. Apok nga takanta. Ilukat Nasken mo! ang makalibasan. Lukat Di mo ak ti ulayan na awa. makaungata ka. Taiso ti pagnaak. Napanan. Aday ka. Dandanik malukatanan ti tawa. Luklukatan na ti ruangan ti silet ko. Kaya ka ba lang ti rumuan ti katao, ha? Saan? Ipatanak! Saan ka nakalibas ka niya? Kukuha kita. Kasyanak! Nabaya! At tarigagayak na ito eh. Awanan ti makalapag ka niya! Saan narumpay? Ay, may kadito'y paglamlamangan may. Di magasak laang. Tapno, yag ko na ito'y kananyo aginatang ko iti tiyandaan. Napaninarto, iya balayo. Saan kayo nagrina na? Ha? Eh, apay ano ti dara dito eh? Darat imanok day ta. Nagparti kami nga minitay. Ayan nga, iti may sapay akadwayo. Rimuar. Ah, sige. Daan ako nga agbayag pa'y dito eh. Urayam langan di Boss Nardo. Agsublimat ladagos day jay. Ibagam tulangan ngayon maya. Awan nga min kadwa ti anak ko, iti bala. Nana Saling! Rinamasnak ni Naruto. Anya? Ti awan ang bain! Paglablabusan! Report ko iti pulisya. Manayo nagtikaso na dyan ang tao. Ngam kasanan ni mamang ko. Bay-bay amon. Di na kamot na among nga isakit na dyan. Pinatay mo? When boss, dara-dara si Magpa. Nakakapkapso. Anya kumangay ti mayagas ko ko anak. So, nasaysayahat lang nga namatay. Sa bagay, perhuiso lang kada ta. Impumpun kon di talikod. Naimpag, sana nakita ni Susan ti bangkay na di may. Nagsinaliwasiw kami kini Susan. Isumat laga madyak na sangpatan ni Jepalay. Anya, boss. Matuloy tayo kadiya pumanaw. Naska na pumanaw ta, Tiago. Ang mga nuuray ni Susan, kat kaguran ako. Kapay kumakagura na ka, boss. Ni Alexandra, nasangpatak ngagmay-may sa Jepalay. Anya, Amumon, kat sigurado,
Ibaga ni Alexandra tinapasamat. Apaman asumangpet ti inana. Iso apumanaw tan ditoy. Tiago. Alexandra, anak ko. Mama. Basol ko na ito. Basol ko na ito. Anak, pasabak ka, anak ko. Mama. Nadip nga kumainikan ka. Saan ko maala pasabak na ito? Kaya't ko ang makitinulong tayo kadagiti pulis. Tapno matiliw ni Nardo, mamang. Dahil tatirumbang. Ano na una yung timbasol na tao. Ala, agawid ang paingaron. Pagyan ka pa ilang dito yung balay na nasaling. Mapan ko lang ang alangan na kitinaduma agamit ta. Umakartan iti pagyanan. Sayang na kinapintas. Diyak natagit ko Nabayagan na taratari kagayak tajay aparasitan. Inon-onan nakitin ni Nardo. Matitirinak. Diyak maklon. Oh, Tiago. Anya ti araramidem dita? Isagana mo dagiti alang tagamit ta, tamapantan. Pampanunutok ngamin nasaysaya at sa nagsinatapay lang, boss. Apay, mabuting ka ka, Tiago. Amumat ngawan kabutin ko, boss. Sige, noday pati kayat mo. Agsinat pa lang. Awan problema kanya. Nasaysaya at ngagpaiso, no agkanya-kanya tapay lang. Agsubli ak tomat lang kan kabos, Nardo. Tandaan ang data. Urayan niya ti mapaspasama. Saan ka ngagpatiliw, Tiago? Nasaysaya at lang ang amatay ka. Ngam ti agpatiliw ka. Kas itinakunak iti, damo ta pa nagsarita, nakasaga na kami amang ipaikan kay ti naan-anay asiguridad. Jack lang amin kayat yung maikikan, sir. Maikawaak. Iso ang mabalin ka di. Uray sa paminsak kat agawin ak ijay balay ko. Tapno bisita ak dagiti tingwan kan mulak. Ang delikado day tapang panunutem na nasalin. At tapay lang dito'y Danardo. Saan mi pa idaan na tiliw? Ay, tikinadan na idin ni Nardo. Ni Susan, sir. Mabalin yun to apagdamagan. Tapos sigurado, amo na ti paglimlimangan ni Nardo. Wen, na nasalin. Imbestigaran mi, may papan iti napasama kay di anak na. Nas ka na maman mi, no sa dino ti paglimlimangan ita ni Nardo. Nas ka na partakak na ikabil iti bagdag iti gamit mi ka ni Alexandra. Panagkunakat nakaada yun, Danardo. Mabutangan nga agpakita. Kalpasan nga. Ngam, saan arumbang asagitak? Kaslad na tao iti ruwan. Nangagkot ikarasakas. Nagititaw. Rumbang ama erikat ko amin. Nalukat ang tibasit at tawa ni di kusina. Sunggarak. Nakaunag sa ti tao. Abangan nun ni Nardon dayta. Patayan nakmatan. Naidap ti silaw. Asino ka? Tinakbutbut ngan. Asino ka? Agtang ka, Susan. Nado? Wanted kaming kadagiti pulis. Rinamas mo ti anak ko. Maunan ka ti bayan. Agtang ka. Saan ko ari namas ti anak mo? Agar aramid lang iti istorya. Tapno pag sinain na ta. Anya? Di mo lang amin amo. Nuan niya ti aramidem tayo ta anak mo. At tapno biyo na. Agasam tayo ta. Iti dayt jay akinaubing na. Addan ka relasyon na. Sana po doon ay tangay magbagam. Amok nga ay ayaten naksosan. Sumurot ka kanyak, itamat laeng. Katwaan nga, itiya atayok. Anya? Kasapulan ka. Mapantay jay lugar nga awan makamam mo ka data.
Kasanod ti anak ko. Napatpatag ka di ti anak mo. Ngam iti siya? Kasta ka di, Susan? Dahil ka di ti bagmo. Ala, pumanaw tan ditoy. Santa sayangan ti oras. Pumanaw tan. Nana Saling, apay adi matlag subli ni mamangkon. Ang mga nuadan, di tadanan. Nana Saling, anya pa'y ti serserbi ti biyag ko. Iti dahi ka na pasama kanya. Pinatay dakla ko man. Di ka kumaagsaw iti kasta. Balasan ko. Numabalin lang ko maasya kung timang patay iti dahi tiyaya tao. Saan? Di mo ikabil di ta imang ti justisya. Madusan to ti tao, anangaramid kan ka iti kasta. Kanon to pa'y mapasamak dayta. Adon to pa'y ti krimen ang maaramid na. Mabit lang. Tulungan na kami kini Susan na makalibas dito. Umuna kayo. Delikado na makakita ka na kayo na dito'y balay ni. Saan kami matlangad payag? Anya ti kasatulan nyo at tulong ko. Kwarta. Ikan na kami iti kwarta. Ikan kayo. Apay kiti na saan. Angam aksubdi ka. Adan pay kayat ko na. Ikan ka narto. Matungpal. Ngam agpalami isak pailain. Mabigbig ko na dyan tako. Dinangtad ka na tayo ni kwarta. Kolumnista iti may sa paghiwarnak dahi jay. Kasanong nga anta connection mo kan ko na. Kan ko na nga dapay sa bali nga ipaaramin na kan ka. Anya dahi jay narto. Tumarteng ka na. Dinapatag ita kat makatayutan. May lamangan ta dagiti salbag apan nakabagiti lintag. Manag ko ni Alexander. Salbag iti. Natalgad ti kasasaad ti anak mo. Iso asaan aday ta ti panunutem. Sa dino ti pangipanam kanya. Aguli makalaeng, Susan. Siya ti makaamukan ka. Anya nga ta tinako na kanyak ni Mauricio nga ipatrabaho na kanya. Maburbur ta anak. Nadamag ko din napasama kan ka. Imbag lakit din na pinalubusan na kasimbar piti ayan mo asilen. Dito yak ka ng pailangan. Aging gaasan ang makumpleto ti iwaywayat ng investigasyon. Adon tilangan mo yung eskwela. Adon din na mismo ako istay. Pamela, yakap mo na may tuloy ko pa'y ipanag-adal ko. Apay kiti na saan? Mapupukawan tinamna. Saan mo kumapanunutan dayta? Saan lasi ka tinagbalin ang biktima? Uro-uray ni mamang kwa sumangkat. Kanayon ko at ang tanawan titawa. Kapno mapasungada. Awan mat. Alexandra, Dinaksan kaya't asubyantina. nakahikap tayo na balay na nardo kan Susan. Manon nga aldaw akas na. Nasiputan nyo ka di anagaw ito ni Susan. Ay, saan niya nakikita? Tapna panan nangarudan. Nasken amalukatan ti balayda. Tapno maamuat ti kinakudno. Palukatan tayo Naday na ka sa pulan. Wen, dagiti pan nakabagi ti lintag ti mga ramid iti dayta. Mabalin na makatulong iti investigasyon da. Ti anyaman na matakwatan da di taunag ti balayda. Nana Saling, ipagayo man kanyak tipod no. Apay ngawan matan ni mamang ko.
Sublan na ka di pa iwan na sanan. Palasan ko. Awanan nga gamit na itibalay nyo. Anya? At awan ti makaibaga. No puwersa nga insurot ni Nando. Wando bukod na akapanunutan as imburot ka. Naurnos ti balay do a pinanawan. Kaya't naasaway. Saan anapili? No di kat si tatalugod as imburot ka ni Nando. Alexandra, patid karong kumatipakin akam mo. Adaak ditoy. Saan ka abay-bayan? Pagpatinggan dahi ito apa naglaglamang tanardo. Italaan da ito ay. Di ka madalagan. Ipaay ko kan ka tinanamay apa nagya. Nairamraman ako. Kasano pa yan tibyak ko? Da nagmunaya. Siya ti makamukan ka, Susan. Ala, maturo ka tidin. Tani, rabi. Katsika, papanam. At dauraya ka tao. O sino man ang dayta? Ni Tiago. Agkita kami ngamin. Tadanas ka na pagsaritaan. Ikatag lemang, boss. So kita ang tinangak. Kaslag palpalama. Damdani sa ka na bigbig, Tiago. Kaslasa na si ka. Babae, ni tidak ito yalangak. Makapagdakiwasak latay, di sa di naman nakayat ko. Saan da ka mabigbig? Nalayan ka talaga, Tiago. At dahi tati pagbilibakan ka. Si Morot matlang gayam kan kanisusa. Mabalin ayaw matasaan. Pinanawan nanti anak na, kapukan niya. Uwan gayam. Apa ya pinayaban nak, boss? Anya man nanti kayat mga iparami. Napudot akpay lang, Tiago. Iswasi ka pay lang, Tiago na. Dahil talaga yam. Asino, boss? Asino ti kayat mo? Apatayan. Aton, tinaypabla kong artikulo may papan iti negosyo. Uwan nga ron. Ngay supayan ti pagpakpaktangan. Classmate, anawan mat siguron tapno singiran ka. Nagtadak ba't idikan ka? Di mo sawan tayo ta, classmate. Sa bali, di. Sa bali. Regular ba't ipanagbayad ko kan ka? Regular mat nga ta may papla. Nga artikulo may papan. Among ba't tinapasama kini Coco? Sala nga tayo tayo negosyo. Ang mapalin mo ang pangalan iti kwarta. Romy. Di na ko maalilawan. A classmate ta. Agayam ta. Agam no kakastoy ang pampanag sa balin tayo ta asaritan. Butbut nga nak ka di, Mauricio. Ibagpagak lang ti mapalin na mapasama no di ka pay. Ano ya? May sala nga kamalin. Kapala ka Pirjan, di kinataom. Pirjan, iti tong palbiyak. Darius, ada ka ba't gayam? Kumusta ti panagadal mo baro? Ada ka ni assignment mo? Dad. Nasapat ko man ng kolumnista. Agkarasubli dito balay. Ken, nadlaw ko. Kaslama ka ungungat. Anya ka diti bagbaga day jay ataw. Napay naman yung dito balay. Kagangay, ta-reporter kat nga ron. Ang bumatan na kita. Saan ka ngagsardeng aging gasa damalat kayat da. Kayat da? Nga niya. Kwarta ka di, daddy? When no? Bayad iti istorya nga raramidon da. Impormasyon. Saan ka ngagsardeng?
Aging ka sa anda maalat impormasyon na suratan da. Kan, aguray kayo, Dad. Agkalingatan kayo matan. Aircon mat na iti opisinam. Di labat madlaw mo. Ala, ayaba mong ti driver. Tagpay tulot ta ni Jay Balay. Anak ka magkatulog. Diyak paywak sini di panunod ko tim pagkatay Jay Mauch. Yawanan pain. Tamay tulad nakabutbut nga. Maruam kan Mauricio. Nabayagan. Adim mawat kay ti partakanyak. Panunatawan. Panawanan. Tapno mabaliwan dahi ta sistema. Dandanin malpas. Istorya amang pierde. Itinagan mo. Rumi kampiyon. Mabalin mata parwarak. Nga inside job. Di pa nakasarak di kota. Tapno mamuan. Dagi kita tao ang natakawan. Nganti kinapudno. Maluglugin di negosyo. Mabalin mo siguro nga inayon ko dito'y akabayatan tipan sa sagabat yung asawa na itikansa. Na duma-duma ang babae, di kinadamo. Saan, Mamang? Saan nakapanawan? Mamang! Alexandra! Mamang! Alexandra! Mamang! Ka! Ang tagainap na tayo. Kaslapis mo. Agpukpuk ka, kabalasak ka. Nakita ka namin ngayon madayon ni mamang ko kanya, Nana Saling. Pukpuk ka wakang paidi. Ngam, saan na ngayon kaskaso? Nabakibat ka lang. Kinasayaan. Ipandag mo dahil bibiya itipungan mo. Tapno saan ka na mabatiibat. Nana Saling, kumusta nga tan ni mamang ko? Sa dinang tiayan na. Sa di no tinagapwam, ha? Napanag lang di taro bayan. Apay at panag. Saan ka mabalin armwara? Naawatam? Nardo, awanan ka nanta. Kasano nga agpiag ta ditoy? Kinunakmatan kan ka. Siya, timakan mo. Umay nataikan itimakan ni Tiago. Diyak kaya tikas di aklas ti biag Nardo. Aglamlamang. Kunak man mo ay ayatin nak. Apay akas ladinak kayat akadwa ditoy. Nagbaliw ka din tirik nam kanyak, ha? Saan? Di mo padpadasan ti pumanaw. Kabisadok da ito'y kabakiran. Iti ka nito a pumanaw ka. Siguraduem, di ka mabirukan. Sa anak nga agpangadwa amang patay kan ka. Una yun na panakairan ranana. Naranak matlangan da ito yabakat. Surotak. Sana bale. Sanak magkitiyamat lao siyak na ito'y. Takasla kag palpalaba. Sa tino nga tati papanak. Sa tino nga tati pang tirakan ko ada. Kata ito'y may papang. Yan ni Mr. Yun. Iti ka nito ang maipablak na ito'y istorya. Madadalan ang maming pinsan. Agantay dyan ang Mr. Kami. Uray siya to pa yamang basbasa. Yakla pagarupan nga itilaksitik na matulong kan kinain baka. Ato gayam tidagas apalimat na. Sigurado. Madadala mamimpin sa tinagat na.
numapasa dagiti tattao daytoy pagiwala. At 20 na taon ko iti kastoy trabaho. Jakitin kabalan nga ramidan iti kastoy nga istor. Sorry, Romy Campion. Ngam isakripisyo ti panagkayam. Luapay mo't na. Kaipilit ko pa ilaang gagaw. Ika, madandanagan ak mo't lang. As lang amin itay pa'y lasur-sur at nagday ka api-api. Anya nga kano, agsardang ak pa'y laang. Padasak nga ikan ni Tilimos na. Ay, kapsat. At ko'y Tilimos mo. Agyaman na, nana. Nakadumog ka? Ay, saan ka nga agpain? Kaya't mo ka day, tanayunak day tainted ko, alimos. Malagip nakpay ka di. Ha? Sika? At patingkan tibiyag mo. Saan? Paglibas ako, ang mga nod na makakita kanya. Adasa nga ili ni Nardo. Dengkak ti pagsaritaan da. Agos makaumay bo. Pinupal. Kasta ka di. Ninanasaling. Nasaya. Doon na tayo. Isulakit ti tinatak kamate ni Tiago a pinatay na. Bo. At pipigitan po ka nito. Ayaman at tago. Ket, kumustang dagiti pulis amang tirbiro kadata. Oh, madat kumatay ko. Apo. At dagaya. Paano na kitawa birobirokan ka. Nanasaling. Apay-apa ti sikakit kinramanda. Nagkakasda talaga. Alexandra? Alexandra? Ano ka classmate tayo ang makipagladingit? Agyaman na, Pamela. Natalaan ko mamaramida. Tapno matulungan siya. Ada ka si Tito itikas kanya, Pamela. Alexandra? Agpatingga ti kinadakas. Iso sa anak ang mapukawon itinamnama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanasaling. Saan kanto ang malipatan? Nagbalin kan apa sa tibiyag ko. Iti oray ka anuman. Diyak tumalipatan dagiti pa magbagayo kanya. Tadagita ti mang papigsay ti pakinakam ko anumaman. Iti da ito yabiyang. Alexandra. Sino kayo, ma'am? Siya ni Mrs. Meneses. Corazon Meneses. Kata, dahil naman di asawa. Ni Major Meneses. Kita kayo na nga makita, ma'am. Sir, Manual daw nga da kami tinamay ni Nanasari. Saan kami ang nagpatla? Maawatan mi, ipagdagdanan kita. Amo ka nasa papayo na itapno ipagami da ito'y kankangam. Pagpampanunutan lang. sir. Awan anak. Ket naawat mi na saan kami amadaan iyan. Kaya't mo gadi di maibilang iti pamilyami.
panin rumit yung mauawang. Madamdamagan ang tisal pagato. Namo na siguro nga day pablak kong artikulo. Kontrakan ko na. Hello! Classmate, kumusta ka? Mayagasan ka paspasyal kita yung China. Busy ako namin, classmate. Umay kagpasyal. Kita nadawayak. Bye! Talaga ang madamdamagan. Kita manita tilaing mo, Romy Campion. Oh, basta niya na ako diwana. Okay na, Dita. Ano ka di, Dita? Di tayo kita. Si Mangpat ka din, sir? At dito office na, ma'am. Dito office na. Ang trabaho kayo, analay. Nga basahan niyo pa iti artikulo kita pagduwata. Okay, sige, basahin eh. Sir Romy? Gamit. Good morning, sir. Nabasa ka din dito, eh? Ha? Oh, at iti may sa kopya ti newspaper. Kung man nagayam kayo iti reporter, kita ham, sir. Iso ti akin surat iti dayta. San? San? Tatyos Baro, di ka numununag dita opisina ni Dadeng. Nakalaktiruangan? At the meeting da. Saan mo ida mabali na disturbuan? O sige, urayak lang aro din amalpas ti meeting. Mal? Aglugan ka ni ti kotse, ta itulod ka ni di balayo. Saan tata? Kadwatan ni dati nga agawid. Ay paudi ka no. Ala, aglugan ka, tayawid ka. Saan nga agawid tata? Ajak kadwa ni dati. Nay ka na yan. Sana natangkan ti ulong Darius. No ide, aturay ti amam. Ay, sanitan. Ha? Anya ti kayo asawan tata? Ha? Kunam lang na anghel. Agam narino ka matgayam ti kaunggan na. Resign na kon! Mali mo nagtrabaho dito eh! Oy, agulimak kayo. Awan, nag-resign kami sir! Saan? Saan dak ka di amangag? Agulimak kayo. Sir, saan ka na dungdung ko? Awanan, mag-iming sir sa trabaho dito eh! May tuloy tayo dahil ang meeting. Nakayo ka kahit sabay! Empleyado. Wanji, Kanlaan na kasama! amo masana pudno dagiti na isurat iti na ito yung newspaper. Amo na kon. Oray siya. Diyan pa mapat yan. Naglawag din na ilalat dito eh. Nailalat sa ti oras kinaltaw. Kan oray pa kinadawan. Umalaw tayo! Nadawan niya ang sekretarya nga rin inaraan ko. Umalaw tayo! Oh, sa dino ti papanan nyo.Ag-resign kami aminan, Mr. Campion! Imin kayo nagtrabaho pa ka! Saan? Doon gandak. Umalaw tayo ka kadwa! Agpalawagak ka na kayo. Agad! Agsubli kayo. Nakadanuntan. Kanya pa lang tararamidam ngay Darius. Bumaba na. Nagsubliak matlang nga opisina ti ama. Nakalaktiruangan ti kotse, tata. Aywan na niya. Tumorkan. Nagyaman nak, tata. Oy, Darius. Iba kami iti katulong. Ilutuan na kami iti kanan mi kinibanji, ha? Wan, tata. Adda ka matgaya man Darius. Hindi daday. Adda pa ila iti opisina dana na. Ay, italaan nga na uday. Mala, sukatam nga rudan dayta uniformay. Tagbuya ka pa'y ititibay. Agkidan kayon ton amangan kinidaday minton sumangpal. Nana Linda. Nay, apay akas tangay, ti pa nang matmat mo kanya. Adda ka di amuyo palimat ni daddy? Palimal? Ay na,
Anya kumangay, di palimod na. Nasingpad at tao ni daday. Apay anak ko na yung nasingpat. Mano kamay akatulong dito balayaw. Ulaw, asaan na kami ngay nung ungtan. Dahil jay laang ti makagapo? Anya kumapay nga, tiyan mo ka sa balay. Agpatingga kami laang mal, dito'y balayaw. O sige, mapana ko ni Gisilad ko, nana. Ayun gayam. Ilutuan nyo kano iti ka ng damang banji. Anya, apay ngay lutwak ita, at adamot balay da pangananda. Naglaing damutan ngay. Pudno ka day, ngayon baga na day taken ka. Ay, nagpuskol mo tan ngay, tiro pa dagita nga agasawa. Oo. Ayan na nga itibus mo, Panjay. Nagawid tayo na ni mabisina ko. Tsaka mo, agkulkulong di taon nagti opisina na. Kita man, ang mga nuna atake matan. Saan ka di aday kaya mga mapasang? Shhh! Maglimag ka. Matupay ka tatawag nagkaralapas. Nung ay mangagda ka. Di maamuandan tong tipod no ako normal. Siyak lang ka. Uray si kama lang. Nay, iso tayo tibus mo. Agawid tayo. Siya kung timang bitbit iti day tagamit kan bag ayawit ko, sir. Agyaman akbanchi. Nabanluga ka talaga. Dahito yan ti pinaka-stressful nga aldaw ko dito opisina. Ay, sir. Aglukan kayo, taha itulod kayo. Di Darius, sa dino ti ayan na. Intulodan ni Ray itay, sir. Kaya't nakanong amin iti agawid. Saan pa ngamin anal pas ti meeting yu ita? Kasta ka di. Aglugan kayon, sir. Nalugatan ti ruangan ti lugan para kada kayo. Agyaman akbanchi. Sir, nakadasarang timakan itilamisaan. Sir, Lukatam lang ti ruangan, Linda. ay, sir, urayan na kayo ni Darius, iday kumidor. Danggayan nyo ni Darius sa mangan. Saan ka mabisin? Nay, arak ba't day kasangsangon niya, sir? Kaya't ko tiyag may sa Linda. Asikasuan nyo ni Darius. Kanuray daray kan Vanchi. Dito'y dakano nga mangan. Uwan, sir. Ibaga madinaksinga ni Darius. No assignment na. Tulungan nyo. Uwan, sir. Tanong man, Panjay. Sa pagkit eh. Pa'y magkatulong dito. Sika na nga amin ti tumakter amapan mangalay ti danong nga inumam. Saan asika ti boss ti Toy? Tapno pagserbianda ka? Isungar na ng anak dito, tapno makarelaksak mat ko ma. Tanom! Agtan na ka man? Ang pugpukaw ka di Toy. Nakaul-uli magkabalay da ito'y. Mga kagitin. At tuyag ti danong, sir. Unay ka dito abak-bakatanan na ya. Ay, nagbayag kayo amang tadaya. Uray la, talo kayo dito akatulong. Agam nagsasadot kayo nga gunay. At ang amin nararamitan, sir. Kanda niya dito inluto masidahan me. Natang? Anyamat nga iti ipasidayo kini Darius. Kastamot laang asar. Natang nga may inti kayat na. Ala, panawan na kami. Papirdi ka pati pandangan. Si Kaman! Sobra ka magkagsasa ko. Kung ano balay mo da ito'y. Oy, Panji. Dahito iti imulam dita panunod mo. Dahito yan kirogi. Ang papirdi nagan day taser mo. Tandaram day ta. Darius, sana kayat ni daday amangan kay tisangwanan titibay. Amangan mungtan na kamay. No makita na ka amang mangan kabayatan nga buy-buya ka. Nana Linda, kasano ko maamang anak? At damot damang Ray, kan mang banji ijay. Uwan nga raw, nagbayag ka. Kanun gayam. Talaga ka di asaan akayat ni Daddy timangan? Ay, naban mo ka nung amain. Sige,
Mapanak tong nga di Giselet na madamdama. Ay saan? Di mo disturban. Nana. Kitaan nyo. Na-inews ni Daddy. Ha? Aywan. Esun sa day ta sumarunong nga ipadamag ta. Ay, buyaan ta. Hello, Banji. Ano ka nanamitam dito? Sana rin bang ang pakita ka dito opisina? Pakita na ka ni Sir. Kahit ko lang kagayaman, itiin tulong mo kanya. Thank you. Itinted mo apapiles kan pictures. Saan dito tirong bang ang pagsaritaan tayo tiday takpan? Isa ako manang kan Mauricio. Tunggal Domingo, dua kami kandidatin nga umay makisa. Itatadagan, sikat tikatwa. Makimismisa kayo kadibot idi. Sagpaminsan lang, ma'am. Di ka kumaagbabain kanya. Irwam mo, ti panangawag mo kanya, hindi mami. Well, mami. Kasta. Kalpasada makmisa ta, mapantan to agpasyal. Ag-shopping ta. Gumatag ta iti kayat mo. Jay lakay nga palpala maiti-ikit. Kasla mairupaak Oh, Alexandra. Bangrugin santimisa. Umay kagitid. Mami, mabit lang. Adala mapan ko kitaan. Alexandra! Partakak ni Makla. Naskan ang mairupaak ana imbag day yata, oh. Saan nakabitot? Kasla ni Tiago day Jay. Awanan dito'y pagpalpalamaan niya. Nagbiit matan anang pukaw. Kita ka na imbag. Amangan no saan pa'y anak adayo. Ha? Dayday, imakar iti pagpalamaan. Asit ka. Tiago, ikatam day tabalabal mo. Kat sumango ka kanyak. Ikan kay ikwartam. Alexandra! Bangrugin timis. Oh my God! Mami, tila kay ngagpalpalaman. Isulakit di day ta tila kay akadwa ni Nardo. Sige, asit ka. Kasaritak day ta alakay. Saan, Mami? Kriminal day ta tao. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Malakay. At to'y tinimos mo. Awakap. Mabalin ka di, akitaan tinangap. Nagiraman ako maamitilimos. Oh, Alexandra. Daytoy ka di, tidakta ka matom atao. Bakit man? Saan, Mami? Saan nga iso? Agyaman kami, inabakan. Sige. Mabalin mo ti pumanaw. Oh, Alexandra. Umay ka. Makimisa ka magtan. Pudno ka diti imbagam, Linda. Ay, wag. Nabuya may TV idamag. Isumot lagayam akasla problemado asimbangput ni Sir. Anadagsang ti problema na. Asino ti katwam anak kuya? Di Daryaus. Inadap ko adagos ti TV. Idi na ipakita ti lamo-lamo aladawan da Sir ti sekretaryana. Nagalas matay ka. Ay, madanaganak para kin ni Sir. Sana anangan itay. Agin inom lang dita silid na.
Anya nga ron ti pa kay naigan, ti pa nagpalastog na banjay, Ray. Ay, permi tirurod ko. Kunam, lano asino na. Ti suspitsa. Isuda adwa tinangitid iti impormasyon kadag iti reportal. Anya! Isu ang nagdakas at talaga dagiti nga agasawa. Ay, kampay ide. Nasingid daw na ikinisal. Kayam, dakas di ati iti panunot na. Ay, nakakaasimat nga ron no kastaan. Talaga, paturog tahan tanay rabi ay. Masapatan tumanal nga grain intumpi ka. Sana ka makatutaw. Papanunod no kunto ka tadag itinaiwaras ama di Adama. Kontra kanisa. Esther, bibiyag ka pa'y kuma. Tapno at namang nangdanggay ka kanita. Yak napagarupan along kundak daging tao pinagtalkak punay. Nagsakit diriknak. Awa ng tagtalagkak niya ngay medyo. Well, aminat nga na nagkamalyak. Katpakawanan ako ma. Bayatan, di pa nagsaksakit mo. Nadahan kami iti relasyon iti sekretariat. So, pakawanan akis niya. Tuboy pakitinita gino. Tinda, Dinarios, nakasukat ka din. Ay, sir. Day tagaya mong umababandi tagdan. Darius, umay ka tamamigat tasak baya sumrek ka. Day, kaslaawan ng nasal. Darius, may ka tamangantan. Paano ka mabising? Okay, umuna ako. Agpatulot ako ni driver. Sir, saan napintas ti ring ni Darius ita? Itaman payakas na titsyar na day tangaw. Ay na sir, gapo siguro itinabuya mi anyos idirabi ay. Niya, naipabuyan iti. Ay, sorry sir, Oh, naibagak metang. Jakla ko man imbagbaga, anabuya may. Napay nga awan tagarin Darius. Awan ka diti, maistorya mo ita. Nuawan na ibagam. Sige, sakmat nga ron tag istorya. Hindi umuna panawan at damay sapak ng anegosante. Dahil ti anegosante, at iti palimad na. Pakaibilangan nun, ipanakirelasyon na iti sekretaryana. Gusto? Isardeng mo daytang istoryan. Diyak kaya tadanggan. Ay, si Kamet Darius. Kunak man no, okay lang ka. Saan matgayam? Saan na ron ba nga pagdulokwan dagiti abambanag? Ay, kahit na nga ron nga iti kahit mo apagsaritaan ta. Diyay ka di agpalintuan lubiam. Isuntumet lang ka di ti masawam. Nakadanon tan dito eskwelahan. Isardeng yung tilugan. Ay, uwi na. Oh. Sigurado ka kating awan makakita ka datan. Nasip nga lugar. Danag mo na ya, Banji? Kung naman saan ang mabali na pagsaritaan, iti telepono ti iba ka. Amangang amin no anda makangag. Kaya't mo kani, amabuking kan. Sika nga ispay ti bukod yo akong panya. Nagkari kayo. Nga isalakan nga na. Awan ti problema iti dayta, Banji. Talaga at takdarat ti kare. Takdirang matngarod kain ka rin. Abay. Awit kung ti bayad mo, Banji.
Nasaysayat pa kuma no tuluyam apukawan kajay arumi tapno sikan timangida ulo iti kumpanya. Sandali mapasante na. Duwati mabali na mapasante. Agresign ni Mr. Cup. Wano mata. Iti sakitin. Si Kanton timako na a presidente. Kat numan bilang ta mapasamak na ita. Mabali na ka di nga agaplay kas vice president mo. Ma'am? Di na may laintan amin ang bayan na nagsaritaan eh. Ininutan na pa'y taang. Installment, kasta ka din. Dan sakit di sweetik data reporter ah. Kaya't nagsangkit iti agbalin ang pasat ti kumpay. Nay, kunak man no, virgin na lang tinagan ni San. Apa nga, kastamot ng tibagpagana. Tsaka mo. Kasta lang di pa nakaawat ko itinaibagan. O sige, paandarang mo tilog. Itulad na ko. Nakita ka nakatugaw i-celebrity. Isuhay na yaban ka. Apay pa ilaan ngay na yaban na. Tapnogam ampo kayon akan ni Prince Charming mo. Anya? Awan makunamon. Agpada kayo na bakna. Nakalabalay di pagnanauday nyo adwa. Bagay kayon. Oh, aday na. Oh, makita mo. Nakatugawad di tani. Dila ibagbagam. Saan ka kumata? Ikagtugawad na abay na. Anya ngay di baga? Hi! Bueno, hello! Alan? Ikaw kasi? Mababain summer. Inkan! Hi! Mabaling tagtugaw dito abay mo? Sige. Thank you. Siya gayam ni... Ha? Pimanawan? Oh, ano di ko na na? Kapay na pimanawan dagos? Iyaw awat ko pailangan timak. Pimanawan na dagos. Amang ano saan na ka nakita? Nga ta? Agap apura. Kat saan na anadlaw nga adakay isang wan na. Talagang sa adinak kayat ni Darius. Di mo ko na antigas sa Alexandra. Basta lang lagi, ma'am. Labintas ka ngam ni Emily. Rabi, pumunag ka iti silad mo, tamaturog ka. Agparpari irak lang dito beranda, mami. Naunag sa ti pampanunutam ah. Saan, mami? Ibagam kanyak no adda pakariribo ka. Siyak itan ti inam. Isu nga pagtalkan. Adda ka di problema. Amangan no, maipapanmet iti lalaki. Mawatan ka. Tay di kastamat ti edad ko. Mapuypuyatan na. Gapok ka na iti lalaki. Ma, pampanunutak ni mamang ko. Sa dinungatan ti ayan na ita. Isugayam ti pampanunutem. Iha, adda dagiti pan nakabagitilintag amang birok kanwana. Di ka madanakan. Agkita kayon tumatla siguro. Sa dinuman ti papananta. Kan nangalami ti dahi ti akotse. Nasken nga umakarta iti paglimbangan. Ijay adayo alugahan. Kaya't ko makita ti anak ko. Awanan ti posibilidad na nagkita kayo pa. Anya, nagkari ka idi kanyak. Nagtalna ka. Susan, kadwa anak,
aging gayjay impyerno. Ayan yon, Nardo. Handa kami dito yung farm mo. Orayan dat, paumayak titan. Saan ka diya delikado dito? Among mate. Man manuti makamo dita a farmhouse ko, Nardo. Orayan dakon, taumaya ko. Nay, apay ngay. Awan mo ng templado asin rakitang aldaw. Adya ka mo. Awagak madamdaman, Dante. Ti leader da. Ang mga nung nag-resign da matag. Embes nga resign da, aday singasing ko na pimpintas nga aramidan da. Anya ngay data. Nasaysayat sa ano agrali dalangan. Tapno mapilitan da ito'y lakay nga agrisan. Ay, taktakal man nga istorya ti parnuayon na data. Mabilbilangan ti aldaw na dito'y akumpanya. Mabilbilangan ti aldaw ni Mr. Campio. Nagkaykaysa kami kadagiti kakadwak. Agrali kami amin. Kano di tarali? Naglayabak dagiti reporter amang i-cover. Panagkunat. May mayat no iti Lunes. Tapno maparalisa ti operasyon ti kumpanya. Ken, at adamat law ti aramiden miya panaggunay. Tandaanan nyo. May salaang tikit daw nyo. Kan awanan sabat. Di pa nag-resign ni Mr. Camp. Naska na masukatan day ta alakay. Nabayagan alinukloko na kami. Diya kaya't amang ngagday takadwam. Ipagsaritaan ta, Nardo. Di ka madanagan, Mauricio. Kontrolado ko ni Susan. Malagit mo pa'y kadi, jay mo na ang nagsaritaan na. Aday pa trabahong kanya. Saan ka din? Malagit mo pa'y kadi, ni Romy Campion. Mano ti bayad na? No ibaga nga iso ti patayag. Nalakak lang matakasarsarita, Mauricio. Ano damot ka sa pulan mi? Nakasagana ka mang tel. O sige. Nagkasagpat ka din ni Darius, Linda. Ay, kita ipay asal. Adda tita silid na. Tamapan ko man kasarita. Darius! Amok nga da ka di taunag. Saan ka kaya takasarita, Daddy? Adalang ipalawag ko kan ka. Tinukom ni Mami, Daddy. Darius, tinggam ti palawag ko kan ka. Anya apa nawag? Nakita tiladawan nyo. Dua kayo iti sekretaryan. Darius. Nasakit tinakam ko kan ka, Daddy. Apay, an iturod mo alukwen ni Mami. Apay! Naawatam ka di timbagakan ka, Tiago? Simple lang, boss. Nalaka lang dayta. Amo mat siguro tilangan ni Mr. Campion. Sino kumati saan na makambo ay tila na dayta yan negosyante. No kasta. Agtignay ka, Tiago. Nay, at apay basura ditoy. Apay nga alabsan mo langay. Ala kon, sir. Kaya gure ka man. Ikataman na itakalogong mo. Napudot, sir. Proteksyon iti mata. Ay ikatam ko na. Uwan, sir. Talagang makita ka. Abisado kong dagiti basurero nga umayat kulkulikta.
Baro ka lang niya. Baro lang, sir. Sige, excuse me, sir. Mapan ko lang, alang ti basura di tangataw. Ay. Asiman. Padak lang arutan alakay. Pulding pay. Kita lang ang makitak day jay alakay. Tadi ka nag-graduate di high school lang isa. Adya ka diti kurso kayat malipasan. Huwag gagpaiso, Alexandra. Agam, honey. Saan ka di ana sa paunay? Tapno damagam day takan ko, ala. Tapos pagpampatunutan na. Kayat ko tagbayin ng agent. Detective, wala investigador. Ado nga min dagiti kayat ko at akwatan. Oh, kasla ka ni dadin. Di damat tinangrogrog yan na. Nakadanon tayo ng Alexandra. Manggaya, i-driver tayong tulangan ti umay mangsukon kan ka dito eskwelahan nyo. Nadapay meeting ni. Wan, daddy. O sige, bumabaak na rudan. Sir, dagiti latest a files tayo. Well, itukaw tayo. Nagrugi data. Manipod, remordia issue. Kontra ka ta kayo, sir. Sir, kita manipod ito tawa. Kita nyo. Iya. Radi dagiti empleyado. Makaluluan di san pagalakay. Mata pinsan. Yan day to yung mapasama. Sir, yalaan kayo ti danom. Mabit lang. Agyaman ak, Manji. Oh, atoy, sir. Uminom kayo? Agyaman ak, Manji. Anya tarami din tayo, sir. Agpilit dagiti nagrali ang makastrap diti unag. Ipalukat mo yung security guard ti ruangan dito. Dito ti pag nakarumwar. Uwan, sir. Bilhin na ti security card. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan na ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Para nakaudag mataray-ray. Uwan, sir. Anya nga tanong itong parkulangan dahi ti kotse. At numatayin dahi ti alakay. Maulaw ang sanray. Itong sanday ito tinakaro ang managpapanunod ko. Ay, naskan nga ginana kayo sir. Ay, huwag gayam, sir. Pangi, panak ka na kayo. Kailangan balay. Makain na naakit dyan. Ay, huwag, sir. Ay, sir, umawawat ni Panjay. Nalapit nga, danapating nga ibagana. Hello? Da kami pailang dito highway. Kaya't nga rod ni Sir te aginana. So ayawit ko pailang iti balay. Anya? Agpagkat ni Sir di tabalay? Sa dino nga rod nga iti pangipanakken ko ana. Sige. Idiretso ka rod iti rest house na. Sir, ijayan rest house mo ti papananta. At nakanumat na giti agral rally di balayo. Sige. Sige ti makamuri. Saan kayo ang madanagan, sir? Protektarang...
Hayat na kayo ma-interview mainay iti iwaywayat yung arali. Ada ka di pa kainay ganda ito iti imunan. Ara pablaak nga artikulo may papan kanin Mr. Campion. Wan, sir. Saan mi pagaruban? Nabayag kaya man aluklukwan na kami. Ti presidente mi. Awis yung ka di amin nga empleyado ang makikaykay sa kadagayo. Nadaman dagiti nabati. Basit na lang. Anya tingang runa nakitkintawan nyo iti na iti arali. Ti Dagos apa nag-resign ni Mr. Campion. Ado pa'y dagiti rumbang asumukat kan kuana. Napukaw na namin pinsan ti respeto kan talak mi kan kuana. Anya ti mapaspasamak dito. Apay adu dagiti tao di tarwar. Kaya't nangag-resign ni datin. Anya? Kat sa dino ti ayon ni daddy. Aday di rest house yun. Ije bilang ti paglamangan na. Kaya't ko ti mapanijay. Kadwak ni daddy. Saan ka nga umadayo? Ang mga nadamot daka sa mapasamakan ka. Pangasin. Itulod na kiti ayon ni daddy. Saan nga rumbang agmay-maysa? Di mo mapili ti kayat mo. Saan ka sa identibilag ti amam? Siyak itan ti surutam. Naawata? Agtugaw ka lang di ta igid. Katagulimag ka. Anya pa lang tiraramidam? Pumanaw kan dito isang wana. Adino tinangipanan ti driver ken ni Mr. Camp. Interview ka di? Kalpasan na ma-interview dagiti nagrali? What? Kaya't nangatangag pa interview kan ka kalpasan di naramit mo? Kaya't naman ti agpa-interview wano saan. Dahil tatirumpan ang mapasama. Nalabit ang pampanunutan lang ti agrisan. Kalpasan ti skandalo kan kuan. Mapanakon pansi. Dahil talang kaya't ungang pankan ka. Mauricio. Ada ka di ay. Sigurado ka kati nga interview lang. Di ka sa pulam kan kuan. Anya ko mapait sa ag-agar. Siya ay klase ti tao asaan amang dangran iti padagta. Siya ko galit ti agawit iti palto. Anagawit na iti palto. Saan pa'y magkiti? Kita dado ti mauawat na apang tay ti biyag na. Kaputag na nga usaran ti cellphone na. Bay anak. Ang mga na iti pa nagsupliyo dito ka. Apresan. Papaila ko ba? Ay, pabitla eh. Utimat ni Mauricio da ito nagsardan. O may na-interview ni sir. Panjay. Saan mata ni Mauricio di nakalugan? Sa bali at tao. Itaklaan ang makita. Anya nga iti aramidan. Sa dino ti ayan day ta Mr. Campion, ha? Ibagam. No di mo kaya't asikati umuna apaltuga ka. Tita Silenza. Sino ka? Nagkita tamat langan iti mata, Mr. Campion. Iya ti aramidem kanyak. Patayan ka lang, Mat. Taday ta tinaibilin kanyak. Saan? Basi ka kanyak. Awan tinadag sa nabasol ko. Di mo iturong kay tapal to. Sumursurot ak lang iti bilin, Mr. Campion. Nalpas mo't lang. Apay na ta nga awan man na ti awag niya. Madana ka na ka. Sino nga talay di alalaki anak pa ni Jerez? Saan mat nga ro da makontak ti number ni Ray? Nagringan ti cellphone ko. Darius! Yawat mo man ta cellphone ko? Partakam!
Okay. Ngirit yung mawawag ka. Oh, hello? Ano tinapasama? Oo, anay. Tatayan ni Mr. Campion. Anya ka di tinapasama kini daddy. Pumanaw ka ditana. Itamot lang ang niya. Pumanaw ka! Awanan ni sir. Awanan tinakasingsingpot nga amo tayaw. Anya tinapasama ka ni sir. Apay, di mo pa'y amaw. Pinatayitan. Tsaka mo. Maglutluto ak lang, mat. Tsaka mo dagita mapaspasamak. Ay na, kasano tayo itan. Kasanaw ni Darius. Ay, awanan ang arot no kasta. Awanan timang pasweldo ka na tayo. Awanan pagtrabahuan tayo. Ang bayan aramid mo ti kastoy Mauricio. Awan ti saritaan ta apatayan ni sir. Sana siya tiyakin aramid. Imbaon mo day chay at tao? Amang patay kan kuan saan ka di? Awan, tikar bagam amang palutpot kanya. Tsak na pagarupan. May turad mong aramidan day toy. Nagdakas ka. Kunak matan asaan siya. Apay ka di aksta. Saan ka di anaragsak? Oh, automatic asikan ti presidente ti kumpanya. Regular pumutan ti maawat ko ang bayad manipon kan ka. Pamela, saan samad din asam sumrat ni Darius? Uy, asap sa polam gaya na di mo makita. Ano? Apay nga rin nga mo masani na sumsumrap. Tsak namin makikita. Uy, gaya. Natay namin ni daddy na. Anya? Nadamag ko itay. Nalapsak namin dagiti teachers tayo nga agsasarita. Kaday tati pagsasaritaan da. Kat, among ka din o kasanuan na tayo? Pinantugan da. Nakaamak kay taapasamak, Pamela. Nagbelan. Mapantan iti sumara no klase ta. Darius, itay pa'y aban-bantayam tibang kay ni dating. Saan ka pa'y anang nangang? Kaya't ko siya timang bantay ken ko na. Nasa unay pinapasapak. Nalagngay. Ngam patib karum ko matipakinakamaw. May saka alalaki. Laglagi pumday ka baraw. Rumbang anato ka. Uwanan. Ang nakalitiday tinapasama. Ay nabaraw. At dadagitipan na kabagitilindag amang imbestigat itiday ka napasabak. Matakuatan tumutlaang no asinok di akin aramid itiday. At dati masuspetsa nan. Ni Banji. Ganti driver. Ang dalaki di amuda iti day ko. Ano na napintas ni mapaspasamak? Uwan nga ron. May samanan ang negosyante tinapapatay. Sigun ka dagiti nag-imbestiga. Ang mga lot na pakay na ikanda ito itinegosyo. Makapaalarman dagiti kasta ang mapaspasamak. Mami? Daddy? Magkakagaya man, Alexander. Daddy? Ama ti classmate ko tinegosyante ang napapatay. At dagiti otoridad niya nag-imbestiga. Kat day patiga po na ang nakapangatang akong daddy. Kaya po ti agbalin nga agent. Wano detective.
alon. Anatayan tinasingada gayam. Wanyat. Jak may patsan nga oray ni Mr. Kampiyon katagpali na biktima. Nasakit, tinapasala. Hanggang tinapasama kat burbur sa kanya. Kalpasan na nang ipablak kay titakas nga artikulo kontra ken ko na. Kastoy matan tinapagta. Magsususpetsaan at nabi, Major. Awan timbang kakakasta. Natayan dito'y ayanta. Saan na lugar tapno at inupistigar ka? Unak man no saan ka pikon. Nang runa dagi reporter akaskan ka. Diyan kami kaya ito nung ti panagsasaw, Major. Sipod pa ng rugik, ininay to'y a profession ko. Diyan pa'y na ito rin, tinagawin, iti uray may sana ikam. Tilang panagsursurat ko, di igam ko. Saan mo't akayat ako dyan ni Darius ti intid ko akanan nga. Di na magmukuma to anya ti kayat na kanan. Di nakot kayat akasarita. Di kailangan ti mapan mangdama. Ay tatlo nagadumot ti as-asikas pagkasaga ilay. Kasano kumangay asya. Di na garod kayat no siya. Imbagad ka ata close kayaw. Nay, adumanag kag sangpot ang makilaman. Sige, kainak asikas ida. Kasano kaya dito kanan ni Darius? Linda! Ato talaga dagiti mangipatpatag tinisan. Ato dagiti tao ang makilabay. Umay lang makikapi da kita? Kan makipangan? Nay, napay nay. Awan matlaw masidirgan dito lamisa ang tamang taditi kape. Natayan da ito rin. Saan na resto? Ay, uray man tayabak ni Linda. Hoy, Linda! Linda! Ay, apay ka day. Sir! Apay ka di, sir. Punamat Ay, apay ka day, sir. Ang tagkaman iti kape kan tinapay may. Diyos kanya. Kuha nga main. Adupay dagitas asikaswal. Arta kang tagkunay. Saan ka nagreklamo? Da kami itan ti boss mo, ha? Ha? Ay, uwan ma'am. Ay, sir. Sige, mabit lang nga raw. Tayalaan kayo. Ti kape. Maong tanak no saan ka amangaan. Sige, nana. Ibatim langin dita. Ang mga anak na mabisina. Mangankat sir, sakpay apo mabaka. Dituyak pa'y langin silad ko. Ada nga min dagiti classmate mo ka now. Classmate ko? Jak tinamagan tinagandan Tuamot a babae dagi jay. Hikamot ibirbirokan da. Classmate mo ka no ida. Ala, urayin nyo lang ni Darius iti gardain. Amuna kadda kayaw. Agyaman kami, nana. Ala, panawan kayo pa'y dito. Tanay, adot ti asikaswal. Sige, nana. Alexandra, fill at kum kan Taantakan ito'y balay da Darius. Anya apil at pumasaso. Agtal na ka man. Ang mga numagda ka. Hello? Ay, anda kami. Kadwak ni Alexandra. Makipaglatingit kami. Condolence. Agyaman na. Dahil siya katilang, di ba ka? Agsahukan Anya pa yung tibag. Darius! Emily? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.